kailangan kabalo ka mo handle sa blessings ni God. Kailangan pasalamatan nimo ang Ginoo, ihatag nimo tanang pagpasalamat sa iyaha, i-appreciate nimo ang tanang blessings nga ihatag ni God sa imuha, ang tanang favor, tanang opportunities nga ihatag ni God sa imuha. Kailangan kabalo ka magpasalamat, dili ta mag-abusar gani murag ibalo wala nimo ang grace ni God. Dili gusto ang Ginoo na kailangan pahalagahan nimo na, kailangan kabalo ka mo muhigugma sa grace nga gihatag ni God sa imuhang kinabuhi. Madako man na, magamay man na, kailangan i-treasure nimo na, kailangan pasalamatan nimo na sa Ginoo. Kay maunay gusto ni God, naa kay mapasalamaton nga kasing-kasing, maunay ginatudlo ni God sa imuha, wala ka niya gipahirapan ana. Ang gusto ni God nga naa kay makatunan sa sitwasyon nga iyang gipaagian sa imuha. Diba? Bisan unsa nga sitwasyon kaya nimo i-handle, it's because you know nga naa ang Ginoo sa imuha ug kabalo ka nga mauna ang way ni God para kabalo ka maghigugma sa blessing sa Ginoo, kabalo ka maghigugma sa grace sa Ginoo, no? Kabalo ka ba nga gikan gyud na sa Ginoo